Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Naon sa bang hitabo ang nasundan man ron, mga kaigsunan? Ha? Ni ang mga higalay nahitabo mga kanding masiguro ng gibalbal mga higalaan. Balbal ba kani on sa ba? Pero ang pagkamatay sa mga kanding, nasusama manggod o gibalbal sa mga sukitig paminaw. Ato na yung tagag-pagtagad kay kanana ang mo ni nagpost sa iyang Facebook, naka-standby sa linya ron si Ann Alfanta ang pag-umangkon sa tag-iya adto mga kanding nga nangamatay, no? Diri sa may Naga. So ato ning hinabion usa mga sukitig paminaw para ato maklaro. Lahat ng tanong, straight to the point. Ann Alfanta, good morning. Live daron sa DYHP Aramen Cebu. Good morning, attorney. Oo. Taga-asa man ka, Ann? Taga-Naga ka? Oo, taga-Naga. Oo. Unya, unsa mang hitabuan ni Ann? Kining mga kanding, ikaw may nag-post ani sa Facebook nimo, tinuod ni Ann? Oo, tinuod na, attorney. Gahapon buntag, mga alas 10. Alas 10 gahapon, kinina, unsa mang hitabuan din pila man kabuk kanding ni Ann? Ang gibugno, ana, attorney, tulog yun na sila. Ang inahan kay buhi pa karon pero dili na mukaon. Ang duha ka ito yung kanding maugyoy na kuan namatay. So duha ka nati, mo'y namatay. Ang inahan mo'y buhi pero murag wa na gana, mukaon. Oo, dili na dyan siya mukaon. So kana sa nahitabo gahapon. Kinsa may tag-iya ining kanding? Kamoy tag-iyas kanding? Akong iyaan. Imong iyaan? Palaryon. Kisangan? Timotia Palaryon. Timotia Palaryon. Okay. Kining unsa man kunong hitabuan ni Ann pagkagabi ni gibugno gahapon sa alas 10 na nahibaw-an ninyo or gahapon sa alas 10 gibugno ni? Gahapon sa alas 10 gyud na, attorney, kay kanang kuan man pag mga alas 8:30 gi lawig na sa akong igagaw sa diri sa ubos sa mong balay. Unya kanang mga oras sa alas 10 iya jud nang kuhaon ng kanding kay yan ang kuanon ba timanon jud niya pa niya tubig inana niya una na niya kunig hapon ibalik. Yan hibong naman ang bata nga nawala na didto sa katong iyang gihiktan di iyang gisubay. Muto na nakita man niya nga ang inahan naglubog na ya. Kanang amang duha ka ito'y nawagtang. Nanay pinaaka ng kuan. Muto na nanawag og tabang ang bata akong igagaw nga sa diri sa akong manghod og sa iyang igsuon nga maunay nahitabo. Muto gidala sa akong manghod ang mong isa ka iro nya na ang iro na namo mo'y nagtultol sa katong duha ka nati nga namatay niya. Nakita jud nila nga iro gyud ang nagkaon. Iro gyud. Oo, iro. Aha. Kini ang alas 8:30 buhi pa ning kanding kay gitugway pa man ning ni sa imong. Kisa man ning nagtugway imong umangkon? Pag igagaw nako. Igagaw. So at least kanang alas 8:30 gitugway pa ning kanding. Okay pa. Pila man kabuk ilang kanding gyud? Daghan sila kanding? Kanira isa ka gatasan o duha ka nati. Aha. Okay, so gitugway pa niya unya pag alas 10 balikon niya ang kanding kay ibalhin og tugway inana? Oo, ingana. Pagbalik niya mo to nga. Oo. Ito yan na kuan dito na naabtan. So unsa man ang kanding naabhak man iyang tiyan, no? Mo bitaw. Kini ang nati ni. Ang duha ka nati mo naabhak ang tiyan? Ang isa kay dapit sa dughan ka nang ura nagtuldok ra siya pero pag liso na mo walay dugo ni agas jud wala gyud. Kay kining usa nga nati, ang usa nga nati na abhak ning iyang tiyan murag kuan gyud no? Dako kay abhak. Pero ang usa wala na nay.
tuldok ra jud sa murag ngipon niya. Maura na yung namatyan. Oo. Pero unsa may giingon nimo ang pagbugno ini nay nakakita nga iro gyud. Naabta nila nga ang iro gyud nagkaon niya ang kay ang kaning inahan pod kay dili naman kabarog na nasidaghang samad sa iyang tiyan sa likod ug ang tutoy niya. Oo. Aha. Uy, ang iro gyud naabta nila sa mga bata. Tulo ka bug iro. Pila ka bug iro? Tulo. Tulo ka iro. Pero nung sa man pagkitabo atong usa nga magtuldok raman ka, unsa man usod ang kumagko? Dili sad mga kuan ra kanang gamay ra jud siya attorney kanang kabantay kanang wire sa kuryente na kanang kuan mo gamay ra jud siya di gud Murag kumaingking dili pod gamay pa gyud. gamay sa kumingking gamay Sumura og gitusok lang ang iyang dughan. Oo. So, pero ang naabdan sa mga bata, kinsa man yung mga bata ang nakaabot? Kuan nang akong duha ka igagaw gisa ka igsuon ako. Mo'y nakaabot dito kung doon iro nga nikaon. Tulo ka iro ang nagtabang. Oo. Okay. Pero pag bugno ini pagsugod yung bugno, wasa makakita. Mora ang ila ni nakaabot na sila. Pwede magod nga ang iro ginaghimo ani or pwede lain ang naghimo unya namatay na diha gisunod og kaon sa iro. Pwede man. Uy niya kanang gikuan nakita man sad sa akong isa ka pagumangkon nga kaning inahan gikuan jud pagumangkon igagaw nga ang kaning inahan gigukod atong isa ka iro. Oo. Uy mo to nga kanang gibugaw niya unya gitawag niya akong igsuon og iyang isa ka igsuon pod. Oo. Unsa may nawa sa kanding ang iyang internal organs mo gikitkit? Oo, kay pag abot na diri sa tugaran kay wala nay kasing-kasing, wala nay atay niya. Nay gamay nga tinain habilin. Katong usa, pero katong usa mo tuldok ra makinamatyan. Wa hilabti. Katura yung kuan nga. May bumi, tuldok ra nga nganong namatay siya niya. Giliso-liso na wagi dugo ni agas jud. Unsa may itsura ining mga iro, mga Bisaya ra ning iro o mga dagkong iro? Ang nakita sa akong manghud sa akong mga igagaw, kanang dagko siya nga iro niya kanang lami man daw kay mga balahibo, sinaw kuno kay balahibo. Way nakapicture sa iro? Kuan kanang padulong na tato nila picturean. Oo. Pag padoyo na nila kuan capture na jud unta di daga ng iro. Yung uto nakuan sila nganong idlas jud kay siya. Unsa man kuno mga color ining iro Duha ka brown niya, isa ka itom. Mao ba? So nya mga dili kuno mga Bisaya nga iro, mura mga dagkong iro ade ay. Oo, hasta man lang tagiya sa atong akong iyaan ni apil man siya gukod sa iro kay lagi nga kuan sa diya. Nakita gid siya sa mga iro. Oo. Okay. So wa ninyo ni pa hay naman ang kanding ron. Inyo nang gihapon pa man ni hitabo, inyong gilubong ni o inyong gitiwasan na lang? Gilubong na lang kay kuan man mahalok sad na ni rabies unsa kay pabita ka sure pod. Oo, bitaw. Ito'y pa man pod to, gamay pa man. Pero ang problema ron kining inahan na ay pinaakan ang inahan or wala? Naay daghang pinaakan nasa likod niya, sa tiyan, dapit sa lubot niya. Unya ang iyang tutoy kay ang kanang ni gawas ang unod sa iyang tutoy. Gibalik lang ito sa akong iyaan gahapon para lang kuan gitambalan to na magsuka og ahos. Wa ninyo ipa-check ni sa atong kapulisan din ha or sa taga Department of Agriculture aron nga masusi nila ni? Unya at least Wala pa man. Wala pa man po ni area attorney, wala pa po. Pero wa ninyo ni ma-report dito sa taga DA, diya sa Naga. Wala pa sad pero nakakuan ko nga ang konsehal daw mo ari ta to gahapon may wala man nagpabot-pabot ni wala man konsehal na mo diri. Oo. Unsa ning kuan inyo barangay Lutak no? Lutak, barangay Lutak Naga. Hay man ning barangay Lutak bukid na ni sa Naga or nara ni Daplins Kalsada? Daplin naman as Kalsada. Daplins Kalsada. So panalitan og mong adto ta og Naga, panalitan ako mo anha ko sa Naga padung sa San Fernando, kay sa Naga San Fernando man no, gikan di sa Cebu City. Malabian ako ni, di pa ko kaabot sa lungsod or kinalan mo lapas ko sa lungsod? Padung man ni Toledo diri attorney. Ay, Padung Toledo. So sa ato pa kumo anha panalitan
mo kuan ka, mo liko ka padung sa Toledo. O sige, kay aron nga ato ning ma-check ni. So unsa man inyong gikuan, at least nakita ninyo iro, pero kadtong mga iro, mga dagkong mga iro. Lahi siya nga iro. Dagko jud kay mga iro Okay. Sige, so dili ni ingon nga doon na mo gituuhan ani nga gibalbal ni unsa pagkahitabo wala man sad mi kuan gid ana. Mo bang anong na ingon naman ang sitwasyon nga kung normal ra nga iro dili unta mamatay kay kuan surag lahi man pero wala mi kuan jud nga bahin na ng mga ingon ana. Wa mo'y pagduda nga mahitungod ani nga na ay mga balbal panalitan ana. Wala mi gidudahan ana. Wa mo'y gidudahan Kinya bang naga na istorya ba po ning naga nga na ako ning manglupan. Ay sorry lang kayo anha kay taga naga ra ba sa ka. Bitaw. So sige lang ato lang ning i-check ni pasusi ta lang taga Department of Agriculture labi na kanang inyong kanang inahan anang kanding, no? Total dool naman ang inyong lugar. So na may DA office anang naga atong ipa-check na og unsang pagkahitabo or baka doon na po sila kuan baka tingalig doon na bakay wa ba dispersal kanding rong DA day may na lang mapulihan tong mga kanding taon nga kuan. O sige salamat kay paghatag pagtagad namo des DYHP ha. Salamat po attorney. At least confirm na mo nga tinuod ning hitabo kay doon na mo gi-post nga picture na mga kuan gibalbal na sa ning kanding, so at least confirm na mo nga tinuod ning hitabo pero dili pa ta makahimo konklusyon og unsa ba gini basta kay inyo nakita iro pero lahi nga pagkairo kay mga dagko ning mga iro attorney. Brown og color ang duha, ang usa unsay color? Itom. Nya dili sa mga Bisayang iro sa imong tan-aw. Sa mga nakakita. Dili man kay dagko lagi kuno kayo. Ang mga bata nakakita kay murag mahadlok sila sa buduol kay dagko kuno. Dagko nga mga iro okay. Lahi man ni mga Bisaya nga iro sad. O sige, salamat kay Ans paghatag panahon na mo dos DYHP. Mayong buntag. Mayong buntag, salamat. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Number one. Tatak RMN. Alas 8:53 na mahigala si Ann Alfantato Tagalutak Naga pagumangkon sa tag-iya adtong mga kanding nga namatay na ay mga samad sa lawas. Ang atubang ka mapasol ka day ba kay panalitan katong usa ka kanding na abhak man gud ning iyang tiyan. Ngilngigang mga iro nga kanabang gutom gini mga iro day maahon. Ikaduhang kanding makuan man gud ka sa ikaduha kay wa man mura man lang og natusok inday ken mura man lagi tusok lang og gamay pa sa kumaingking. Unya nganong namatay man, no? Wala ni kauna ato mga iro. Sa tagiyas makanding Matos Timotia Pilarion. Basi magkabati itong atong katotoang retired employee sa Philippine Airlines mo insist na sa to diliday nga naaligi ko na kuan mga sigbin mura ko na ng mga iro kay sa una mura nakapusil to slag sigbin day pagka pila ka tulo ka adlaw gikan na pusilan tong sigbin doon ako na nangitang tiguang kung kakita pa mo sa akong iro. Saban ni mga misteryoha mga higala mo ni atong si Alan Caballero, may buntag nimo Sir Alan Caballero. Ingon lagi sa nako day nga tuon na nagyog sigbin attorney kay nahitabo gyud namon sa una. Nga kuan lagi nya mao to nga dunay nangitang tiguang dito day. Dili kuno na ordinaryo ng mga iro Ang ilang pagka-describe ro ni Ann Alfante nga kini mao mga iro dili man ni mga Bisaya nga iro. Unsa man nga di po siguro mahimong libod suroy ng iro nga mga gibrid gyud inday ken. Straight to the point. Kada ko mga irong dagko, kana mga Rottweilers, ibutang ta lang, dili man na mga wild na mga iro ang makabuhi ka anang inana and dayken. Ug do na magani wild anang inana na hinalang gid ang maaksyonan sa tong mga kuan otoridad kay mamaak man na paakon kuyaw anak tao may paakon. Moy kuyaw, dagko ko na mga iro kan mga Doberman, kana mga German Shepherd, kana mga Rottweilers. Kay og Bisaya ang iro, gagmay ra. Nang kanang gibrid nga iro, di po na basta-basta mabuhi og pasagdan na nimo na dayken. Kay manginahanglan man nagmuatiman nga vet good in town. Sakto man mga vitamins, mga higala di man na tagaan na mag feeds, tagaan na nimo nagsalin-salin nga kanon di man na mang arte man sa mga iro dayken.
Ni ampoy nag-text na ko lain, maorasad na diri sa amo attorney diri sa Bourbon, tulo ka kanding pulos patay kay gibalbal. Ha? Ang kwan ni internal organs. Ha? Sana man ni matong panahon ron alan, mao ni tan-aw nun ha, ug unsa bagid ni mga sukit tig paminaw, makaingon lang tag unsa man ni balbal, tinuod gyud ning balbal o dili. Straight to the point. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito, diretsahan. Walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.